Gibutyag sa City Health Office sa Cagayan de Oro City nga padayong nagasaka ang kaso sa measles ug dengue sa syudad. Nakatutok si Clyde Macascas. Aminado ang City Health Office nga nagpadayon ang pagsaka sa mga pasyenteng natapdan sa sakit nga measles kung tipdas sa Cagayan de Oro City. Gani sukad Enero hangtod gahapong adlaw, miabot na sa 72 ka kaso ang natalang naigo sa tipdas, samtang miabot na sa 5 ang namatay. Pinakabata, nag-edad og 3 ka bulan. Medyo gid paspas ang pagtaas i-compare na to siya last year. Pero dili pa ni siya outbreak. Nagpadayon man hinuon ang ilang house-to-house campaign sa pagbakuna kontra measles, labi na ngadto sa mga barangay nga gika-report nga dunay taas nga kaso sa tipdas. Awag nila nga dili mahadlok magpabakuna kay dili kini susama sa Dingvaxia vaccine. Kidding measles for so long, 1970s naghatag na mi ani, wala man tay kaso nga aning mga side effects, wala man gid ni siya. Gawa sa kaso sa tipdas, nabala kasabang City Health Office kay nisa kasabang kaso sa dengue sa Cagayan de Oro City. Sumala pa nga halos modoble na ang ihap sa mga nagka-dengue. Base na sab sa ilang datos, miabot na sa 299 ka kaso as of February 7 ning tuiga. Taliwala ni ana, maski kuno daghang barangay ang ga-request og fogging ngadto sa CHO, wala nila kini girespondihan. Mas maayo kuno nga manghinlo sa palibot og ipatuman ang 4S. Una, ang search and destroy. Sutaon ang mga butang nga posibleng puy-an sa lamok nga magdalag dengue. Self-protection measures, sama sa paggamit og mosquito repellents og mga moskitiro. Seek early consultation kung makitaan og sintomas sa dengue ang usa ka tawo sama sa balik-balik nga hilanat. Og say yes to fogging kung dunalay outbreak. Uban si James Yap sa kamera. Ako, si Clyde Macascas para sa One Mindanao.